Sa usa ka bahin sa barangay Mabolo ning Dakbayan, may usa ka komunidad nga temporaryong nagpuyo ilawom sa mga tulda-tulda nga gimuntar alang kanila. Ang ilang sitwasyon o mga pangindahay sa kinabuhi sa mga residente atong sayran. Pinagi ning RTV Presents ni Nico Serino. Nag-deliver og tubig kining usa ka fire truck ngadto sa Block 27 Mabolo dihang amo sila nga naabtan. Nagkapuliki ang mga residente sa pag-andam sa ilang mga container aron makasahod og tubig. Matud nila, problemado kaayo kini sa dapit. Maong dako nilang kalipay nga dunay fire truck nga magrasyon og tubig kanila. Matud sa team leader sa Mabolo Fire Brigade, mag-agad rasab sila sa mando kanila una pa mag-deliver og tubig sa mga residente. Magdepende rin na sa C3 nga pasuplayon mi din kay kuan sa guys sila sa tubig. Manamo siya sila provide sa tubig. Pasabot sa mga mulupyo, kung wa gyoy maghatod kanila og tubig, mapugos na lang sila og palit. Apan dugang gastos na sab kini alang kanila. Ginuton lang yun, maghakot lang yun atos layo. Mabulo. Naay palit tubig. Tag trees ang kuan container. Balde. Ang maong parte sa Block 27 bahin sa North Reclamation Area daw sa nahimong usa na ka tent city sa ubay-ubay nga mga pamilya nga taga Cebu City. Gikan sila sa lain-laing barangay ug nahiusa sa lugar. Ang uban biktima sa demolisyon ug reblocking samtang ang uban mga fire victims. Temporaryo ra ang ilang pag-istar sa dapit samtang nagpaabot og relocation. Apan di tanan ang mahatagan ni ini kay ang uban mga renters ug dili matud pa kwalipikado. Sige ng Gladys, gikan sa barangay Sambag 1, pipila ka tuig nang nagpuyo sa dapit. Matud pa, may relokasyon na alang sa iyang pamilya apan wa pa sila'y ikatukod og balay. Sa pagkakaron, ang Tolda nga gibungbungan ang ilang temporaryo nga Pinoy-anan. Walay linya sa tubig ug suga. Doon na hinoy linya alang sa lamppost nga muiwag kanila magabii. Doon na sa gipamuta nga portalets ang City Hall aron magamit sa mga residente. Naka-adjust sa sabid mi sa among pagpuyo. Sa primero, lisod jo kay sir kay pag ari gyud na mo diri, wala man siya bungbong, tentre gyud siya. Naamo na lang gibungbungan na daghan kay langaw, di jo mi katub. Sige ng Grace, gikan sa barangay Kamagayan. May gamay nga tindahan siya sa iyang pwesto isip panginabuhian. Aminado siyang lisod ang sitwasyon sa mga tolda, init ug uwan ang antuson. Miaksyon na gani kagusbat ang tent nga ilang giistahan. Mao nga nang hinaot lang siya nga makakita ra gyud sila og kabalhinan sa umaabot. Wala pa kabalhinan niya, wala pa jud may mga kanang mga gamit nga pala ipantukod. Mo man ang panawagan unta sa kuan ba kanang siya makatabang namo nga. Hugot nga nakik-alayon ang mga residente sa taga-Division for the Welfare of the Urban Poor o DWOP sa Cebu City alang sa posibleng kabalhina na gyud. Subay gihapon kini sa ilang gipangandoy o padayon nga giampo nga unta mahiluna na sila sa ilang pagpuyo ug mahatagan na og hingpit nga kasiguruan. Uban ni Godfrey Relien, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.